1 Thessalonians 5:16. Pagmalipayon kamo kanunay. Dili kinahanglan igsuon nga kanunay kita nga magkatawa, kanunay kita nga mag-smile para maingon nga nagmalipayon kita sa atong kinabuhi. Kun dili igsuon nagmalipayon kita kanunay sa tuang kasing-kasing nga ang Ginoo nasa atong kasing-kasing si Jesus Christ igsuon nagpuyo sa atong kasing-kasing. Kung nagpuyo ta igsuon ining kalibutan nga naa ang Ginoo na si Kristo sa atong kinabuhi, wala gayo rason igsuon nga dili ta magmalipayon. Magmalipayon ta igsuon tungod kay bisan ani apat ta niining kalibutan na feel nato, na experience nato ang gugma ni Kristo sa atong kinabuhi. Kini nga kalipay igsuon dili makita dinha sa mga bisyo dinhi sa kalibutan, sa mga kalingawan dinhi sa kalibutan. Kini nga kalipay igsoon dili makita dinha sa sugal, dili ma-experience sa ilimnon nga makahubog o sa bisan unsa pa nga mga bisyo dining kalibutan igsoon. Magmalipayon ta diha uban ni Kristo, magmalipayon ta diha sa Ginoo. Dili ta magmalipayon igsoon tungod sa mga bisyo dinhi sa kalibutan, kundi dili igsoon nagmalipayon kita diha sa presensya sa Ginoo. Nindot kayo ang kalipay igsoon nga atong ma-feel, atong ma-experience sa presensya sa Ginoo. Kana bitaw nagmalipayon ta igsoon dili tungod sa mga bisyo dinhi sa kalibutan, dili tungod sa mga kalipay dinhi sa kalibutan, dili tungod sa kalipay nga pangkalibutanon, kundi kalipay igsoon diha sa presensya sa Ginoo, diha sa presensya ni Kristo. Kanang kalipay igsoon nga free ta gikan sa mga bisyo sa kalibutan, gikan sa mga kalibutanon nga kalipay igsoon, kundi kalipay nga atong ma-feel diha sa Ginoo nga samtang naapat ta diha sa kalibutan igsoon, ma-experience na nato ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga bisan wala na mga kalingawan sa kalibutan, malipay na ta igsoon sa atong kasing-kasing. Tungod kay kabalo ta igsoon ang Ginoo mo na mo kompleto sa atong kalipay nga hingpit igsoon diha sa iyang presensya. Dili kalipay sa bisyo sa kalingawan nining kalibutana. Jesus loves you igsoon.